Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Ug karon mag-upload na punta. Ug atong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 129. Ug sa atong naandan, magbasa ta sa atong mga comments. Arita sa atong comment section. Itong basahon katong last na itong gi-upload nga Part 128. Ang first comment na to si Ma'am Balbina Tapalis. Thank you sir sa new upload nimo o God bless nimo og amping kanunay na ara ko pirmi support nimo sir. Ganahan kay kuan ni Ma'am Balbina Tapal sukad sa una ug hantod karon wala gapon ni siya nibiya sa ato. Ug kanunay jud ni ga suporta no ug sa iyang pirmi pag-comment sa tuwa. Salamat tud kay sa imo dia Ma'am Balbina Tapalis. Si Reggie, salamat idol sa bagong upload lingaw na pod. God bless you idols. Salamat kanimo pod no Reggie. Si Delsam 99, hi sir idol, mayong hapon. Salamat always sa pag-shout out pirmi. Kon pagayud ko turn on sa akong phone kay sobra gayud ka busy karong adlaw. Ani gapon ko padayon suporta sa imuha. God bless you and family. Salamat jud kanimo Delsam 99 nga isa jud ka nga gasuporta sa kuha o sa imong pagway skip. Salamat jud kaayo, dako na kay nang tabang sa kuat. Subuna ko, Delsam 99, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong channel. Si Vilma Amor, salamat idol, malingaw na sad mi no skip idol, support sa imuha. Salamat no sa imong pagway skip dia, Vilma Amor. Si Karen Baroy, salamat sir, enjoy kaayo kog paminaw. Salamat kanimo pud no. Karen Baroy, sa imong pag-comment, Karen Baroy, salamat kayo. Si Oscar Abaydog, salamat na sa idols. Sa way hunong sa pag-upload, way skip idol. Pasalamat gapon ko ani ni Oscar Abaydog no, nga dili gapon siya skip sa atong mga ads. Salamat kay kanimo dia Oscar Abaydog. Si Toker Valdez, thank you idol, padayon lang, always support jud me. Salamat pud no. Dia sa imuha Toker Valdez, si Boyet Lidra, nice drama idol. Pero medyo ni kasunod gapo no sa ato ang drama si Boyet Lidra. Salamat sa imo dia. Si Rodrigo Bali, more drama pa idol. Nindot kayo imong mga drama, makalingaw gayud kaayo, super comedy, no skip idol kay makatawa jud mi. Salamat pud no dia kanimo Rodrigo Bali, imong pagpaminaw ug sa imong pag-comment. Salamat jud kayo. Si Romy Boy, idol. Salamat idol, lingaw na sad kog paminaw idol, kami duha sa akong uyab, naminaw mi, wa gyapon ni skip idol, padayon lang jud. Salamat kanimo Romy Boy no sa imong pagwa-skip dia sa atong mga ads, salamat pud kayo. Si Helen Basil, thanks again idol for another upload. Daghang salamat sa imo Helen Basil sa kanunay nimong pag-comment no, salamat jud kayo. Si Joselito Salva, salamat na po na idol, solid supporter. Sa tag-as ang ads, walay skip idol, kay langan na kayo na aming gibuhat. Shout out sa tarang support sa inyong channel idol. Bilib kay ko ni Joselito Salva no, maski tag-as daw atong mga ads, dili daw siya mo skip no. Salamat jud kay sa imong Joselito Salva sa kanunay nimong pagpaminaw sa imong pagway skip no. Salamat jud kayo, dako na kay nagtapang sa tuwa Joselito na magapadayon jud tanaw. Ug uspon ako, salamat jud kay sa imong ada Joselito Salva. Kaduhang comment ni Joselito Salva, idol, unsa day ngalan sa live channel nimo idol para ma-subscribe namo. Dili sana ko isaba ato ang isa ka channel kay wala pa man to nato gi-public good ang mga drama dito niya. Dili sa ingon nga daghan jud kaayo no. Nag-upload ang ko dito, ginahinay kong edit para ma-upload ko dito. Para ma-public na ko pohon, daghan na iyong paminaw sa drama. Malingaw gapon mo dito kay tinag-as atong drama nga daghan sad kapilian dito. Ako ra na isaba sa imo silito pohon. Si Jude Prestico, idol, salamat sa new upload. Daghan na sad paminaw idol, daghan pud ganahan idol. Kaduhang comment ni Jude Prestico, why skip ni idol para nimo ni para ganahan ka mag-upload idol. God bless idol. Salamat jud kanimo diha no. Jude Prestico sa imong kanunay nga pagpaminaw sa imong pagwa-skip no, salamat jud kayo nga nakasabot jud ka sa ato ano. Tapos po nako Jude Prestico, salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato mga drama. Si Bilin Andoy, more drama pa idol, salamat, super funny kayo, salamat kanimo diha Bilin Andoy. Si Sil
Ompra. Always support kami, idol. Padayon lang, more drama pa. Salamat kanimo, Hazel Ompra. Si Janice Ramos. Daghang salamat sa pag-upload kami, idol. Naarami ka support sa imuha. Always minaminaw sa imong mga drama, idol. Mas kitag sara maka-comment sa haters ni Mudia, idol. Pasagdi na sila kay wala man gyapon tay makuha na nila. God bless, idol. Salamat kanimo, no. Janice Ramos sa imong pag-comment. Si Nilda Yiki, no skip gyapon mi idol, malingaw jud mi sa drama. Salamat pud no, Nilda Yiki. Si Dennis Moral, thanks idol. Nindot nga drama way skip sad mi idol, maura na amo mahatag no kay. Salamat pud no. Diya kanimo Dennis Moral. Si Mirna Orban, dili mapugan among katawa sir, nice kayo makalingaw kayong drama. Salamat pud no. Diya sa imuha Mirna Orban. Si Jeffrey Mano, again idol, thanks Jud, makalingaw na po ning usab, dili mabantayan. Man naman among trabaho, nindot kaayo idol, basta tinag-as na drama, makalingaw kaayo. O Jud no, basta tinag-as ang drama, malingaw Jud. Salamat kanimo Jeffrey Mano. Si Mario Libre, more drama pa idol. Salamat kanimo diha Mario Libre sa inyong pagpaminaw. Kung mao na ito mga-listeners no, tanang ka-comment sa ato ang atong gibasa pag-apil sa ato ang part 129. Kung ato nasugdan mga-listeners sa ato ang Palamay Drama Compilation part 129. Ako si Norman ginaingon, buutan ko nga pagkabana. Kung mahitabo man nga may laing kong babae nga nagustuhan ang tanan, sugo lang sa kapalaran. Aning naitubo sa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Alright. Doon na lang ko sa bahay ng papa. Isang kailang tuyo na ko. Importante ko no kayo. Isang may tabo nga manghuang sila og kwarta. Kay pulos ba na sila pensyonado si papa ug si mama. Doon na lang ko. Bigda rin. Laking trabaon ta nga iuli sa amo ada. Basi magbago rong ligo nga akong asawa. Tukar ba kong gana. Unsa pa? Dadon ko niyo sa Digos, Double Resort sa sunod adlaw. Odong. Oh. Mayuta ta dito sa site sa lolo mo. Oh? Ibligya sa akong uyuan nga tigulang na ba. Hmm. May na lang nga makabahin mo dito taon. O niya ako taong bahin. Ako man ang yapod-apod ninyo kay tulo mong anak nga ko. Sige. Pero di lang ta magdugay dito pa ha? Lapig siguro mga usak simana lang ta dito. Timing po pista baryo dito ba sa ilang ipuyan. Mamisita ta. Mamistab ta silang dapit. Okay Sige. tayo. Sige pa. Iniguliro na ako inuna kong asawa. Ugma, manangid ko sa among opisina. Nga mo live una ko usa ka semana kapin. Okay, sige dong. Basta mao na to ha. Sa sunod adlaw, sa Aeroplano, padong Davao. Na taxi lang ta padong dito Ikuland ha. Sige. Nya padong adto nya ta dito sa Kaigbaas padong sa Digos. Sige pa. Okay. Di lang ko magdugay ha. Eh. Tingnas mama nga aton lang ko kay lami na kayo. Unsa lami? Ha? Unsa man ang lami ha? Lami na kay Jerjer pa. Estila ni mo na ibayis putyukan. Sokra nito. Unsay? Musakag ako sa una da. Si mama sa dimo. Ako to gipakaligo daan. Kaya nig-uli ni mo. Kumbati dayon mi. Nig-uli na ko. Uli ni mo? Naunsa na balin mo. Nig-uli na ko kumbati din mi. Mo ba? Sige lakaw do. Sige. Basta ba order sa sabota to ha? Okay. Ay, salamat niya nagyo ko. Yung oy. Uy. Kaya ko nimo. Ganiharap ako nagpaabot. Manabi ako kaligo. Apit na noon ko mauga. Mo ba? Aligo, balik kay parang babasa ka. Basta lang ko. Sige. Ay, salamat. Mabunas ako niya. Kaya ganina ako ka Jerjero ni mo. Dali, okay. Ay, salamat kayo managligo. Lami na giniti. Lami mo, haday! Ay! Ang diretso kaya. Grabe ha? Ganiharap kita ka Ganina excited. kayo. Di ka ganina kayo. Grabe shot man din siya doon. Sige, paspasin. Paspasin. Yes. Sana all. Kana. Sakit sa pangiyuran na. Agay.
Isusod ka Hininayon diha, na nato, dali-dali ka. Reklamo ka sa imuhang kuan. Day. Ayun na. Sige, dayon na. Okay, Onda. pahasis pala to. No, kana. Sige, paspas pa. Kana, unya na reklamo. Kana lami. Ayan yung charger. Kapuya ay askang kapuya gyud. Alam, hindi ka kapuyon. Nanahinayak man ka. Nag 4 rounds man ka ron. Mo lagi kuwang pag-usa para ma-fight. Birahan tagi kag maayo day kay sa sunod adlaw day ba. Mukuyo ko ni papa dito sa Davao day. Huh? Oh, usa kasi mana ko nga di maka-jerjer nimo. Unsa? Mag-unsa man mo dito, ha? Mag-unsa mo to? Maayo kay ni okay si Alice the Wonderland nga. Usak si Mana ka din. Wa ka sa inyo, ha? Di okay ra gid si Alice di Wonderland pa nga ako asawa. Kay maabot ka kwarta biya nang atong atuon ba. Kunya nagplano mo na siya nga magtukod og gamay nga sari-sari store sa amo. Mang okay kay siya. Kung mabayran ito yung amoy baligyang tiyo ni mo, aw na ko, ana. Kapahin yun, boy. May puhunan niya mo sa mga asawang sari-sari store. Ay, hapit na tingali ni tugpang plano pa no? Huwag itikilid ba, no? Oh no, dito kilid ito. Hapit ni Norman. Naghanap ang gwapa din niya, eh. Ha? Pida. Lami pas marang. Uy, Nya humot durian. oh, Pasin makauyab ka din, ha, dok, ha? Dabaw, dok, ha? Ayaw ba yung giton? Pugni ng imong kahakog sa mga babae, ha? Pugi ang imong kuan kanang ka pirmi katurjakon, ha? Nga di ka batintal ugain. tuwa na sila si Papa ug ang iyang uyuan nga si Lolo Maning. Nagsabot na to sila bahin sa yuta nga ilang gibaligya. Sila na nandito eh. Diri lang ko. Tano-tanaw ko sa pa. Uy, wala. Kanang babae nga nasa unahan. Kapahan niya, uy. Filipino beauty, gino. Nituta bayan, uy. Lang, nitanaw siya na ko. Nidutag mata bayan, guwapa gid bayan, uy. Hala, nitanaw sa sinako. Kagwapo niya, uy. Ikunsa ka na ni Ingko Maning, no? Hala, my God. Niya sa paingon din sa kong gibarukan. Hala. Hi! Hello. Kagwapo ba ya sa bagha? Hello! Hello. Asa din inyo? Aka ng baya ay, amo na. Silingan mi ni Ingko Maning. Silingan, di mo. Ninduta timing, uy. Nga naman. Ako nang lulo si Lolo Maning. Uyuan na sa akong papa. Mao pa. Mo din gwapo ka, kay apo day ka ni Ingko Maning. Buyag. Kisa day nga ni mo. Ay. Aluna ko. Aluna. Aluna. Ako si Norman. Taga Cebu City ko. Ay, mao ba? Nana kay uyab. Ako, wa po ko uyab. Magaling kang kupal ka. Ikaw, may uyab na ka. Gisugot ta ka, Norman, kay sa una ko lang pagkakita nimo nakagusto man dayon ko nimo. Salamat ha. Salamat kayo mo na kung gisugot ha. Kaahak ba ini, ganun na hinayak mo kung pag-uyab ini niya, yung amin niya. Nang hinaot ko nga, ikaw nang akong mabana. Primero, ikaw gid akong primero nga uyab. Huh? Daghan nang uyab na ako dinhi pero kun ako sugta oy kay wa man ko'y gusto nila, di ko ganahan. Uy, kaswerte din ako, no? Ay, lami, arbi ni Bayana. Bala na ni, tukar ng gana. No? Kining babayan ang pahungawan ko sa kung gana. Tas wa pa ko makauli sa mua. Ha? Pita ni mga tao na Norman. May sawa na ka niya. Huyab ka din. Patuo ka ulit tao ka. Pida. Sayang magugay pa. Nagpakita mo sa gusto na ko. Unya, bati mo sa na ko nga nakagusto ko niya. Dibati kang kanyang do. Pida. Indot kay Bayana, boy. Ay, pasilangin mo. Ay, nag-istorya chok. Ibro mo dito ka istorya chok. Lo. Magiging mo, pagkaliwat nga ako, oy. Kasi buhay pa siyang akong asawa niyo. Ay, sige kong tugyak o laing babae, oy. Hambog sa kasaw kita. Hambog na si Lolo, Paminyaw siya. Lagi. Paminyaw. Minaw lagi, be. Minaw. Sama na imong hambog, be. Diyan na.
Ay, namatay man. Namatay siya. O, namatay. Bisan kinsa nilay akong gikalibin. Baya, Patay man no? siya. Libin ko lain. Kung ka na si Lula Sima, mo na ginay katapos ang babae nga imong gikalibin, lumaning. Si Oo! Manghodan na ako 15 katuig, oy. Huh? Siya na ang katapusan kong gitolyak. Kay, luya naman ko. Oh, Sub-sub lanas ka. So, naway kandi na to diha nga bagong anak na may iyahang anak niya gamay Apel pa. naman ganyang kanding, oy. Ay, naunsa rin. Namakalabukan ang kay mahimo. Oy. O, sa to, igingon ni mong naman, ha? Magkita ang mas lungsod. o pa, o dadon ko niya sa baybayon. May payag ko nung sila dito sa baybayon nga iyang giingon. O adto ko siya dito bugaon. Kay lami na kay boy. Normal. I love you alone, ha? I love you too, Normal. Is di mag-lips, eh. Tana na, maudatas payag na kay lami na kayo. Pero Norman, mahadlo ko kay Pasig mamatay ko sa kasakit. Ah? Virgin papaya Ay, ko. dili ta kapat yun, eh. Palamian ka. Pinayon naman ako. Ako'y pahala. Sige na, dali na day. Manudatas payag ka. Lamig yun, day. Tutyan ang lips ko. Hindi. Ang bigas na kong... Kinisang pikas ko. Samtang itutoy ka sa imong hapit-hapit na ako. Okay. Ubag ni day. Okay, mubus mo. Lami yun. Sa kalami. Pagilog mong dila nga ni uwat sa kong Kabugdo ini day. Dali day. Pabuon ko ni imong panty day. Mabusa kong brief na ko. Karoon na galit na sa... Andam day ha. Ang kuno talaga. Kuno talaga. Niya. kadako ng imo di ay uy. Kadlo. Di lang na to ikuan. Ayaw. Kay bagay. Ayaw kay lami na kayo. Bilang niya. Bilang. Niya. Dayon lang ginagawa. Nasunod. Malagay sakit. Nasunod. Tapos. Lamian ko. Luna. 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 Nakuha ginako ang pagka-virgin ni Aluna itong igayuna. O 30 taon niyang hila ko'y human masayod nga. May asawa na de ko. O pag-uli na ko Cebu, pilit siyang mitunga nga dako na ugtiyan. Ako na lang giabangan og bahay si Aluna kay di naman mo pauli sa Davao. Kinabdos naman siya sa akong anak. Duha na ang akong gibuhi. Akong asawa, o kang akong kabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si William. Ginaingon, mahal ko kay nga akong pamilya. Apan doon na lagi panahon nga kita makasa sa atong asawa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong kalimtan. Ay salamat taon kay ubay-ubay ginagpaayo na ako og mga ceiling fan gyud og radyo. Dako ko nakita na income. Libo kapin. Okay, og niya nakadakog litson manok ron. Di paya gini ako kasawa karon na. Tokar ba kung gana? Lami ay turjak ron oy. Madali ko. Wow! Lechon manok! Uday. Miapit ko sa merkado day litson manok kay dako man ko na kita ron day sa pagpangayog ceiling fan og radyo. Libo man kapin. Ay, timing ni da kay gutom ko. gutom na ka? Mukaon ako dong ha. Oh. Binda lang nato og ang koan para panihapon ba. Himo sa ko gamay kay gutom na kay ko. Uy. Unya na lang na day, unya na. Ha? Anak sa tabi. Agay! Kanina ako gusto nga kuan motor check. Ala. Tanawa day, tanawa. Ala, may lihok-lihok lagi ni mo pundiuhan. Lagi, tuskig na kayo. Dali na. Ato sa tas kwarto na. Dalion na to. Lami na kay day. Lami na kay dali. Alas kwarto. Kanang imo mo iunahon ako kaon. Kana. May kita pa sa silong at mga anak nagduhat na O sige, tana day. Lami na kay ihumol tayo eh. Sige. Kana day, sige pa day. Sige pa. Inasa to eh. Lami ato eh. Kana pa. Lami na kay day. Bin,
Kanta ng kape. Oh, sige ka na. Baby. Ikaw na iyak ka. Dana. Gay na iyak. Alam ni. Sige pa. Hiya. Paspasi. Paghiya. Paspasi hiya. Gikabayan, giganong magmaya kapuya. Gihimo mo kabayo rin. Duha ra gid karang taon na akong nakuha kay pretinong kapuya. Wala man kay ko kapuya. Kay di man ako'y nag-drive og maayo, ikaw man. Kapuyon lang ko kung ako'y magpaibabaw. Katiyot raman ko si Papaw. O sige na dong, uy, kaon sa ko ha. Human naman ko kaon sa imo, manok na sa akong kanon. Sige day, kaon sa dito day. Humanin mo kaon, sulog balik din niya sa kwarto ha. Ha? Igosad nga, makapahuway ko ba? Ribansin ta day ha. Sige dong, ribansin ta. Sana man ako kaon. Baira o na ang imo ha. Kay, iko naman tao na luya, luoy sad. Sige dong magawas na ko sa kwarto. O kaon sa ko glitson, manok. Mo ba? Tagbo kay kasi imong asawa do. O tayo eh. Di ba ginawa sa akong asawa tay? Di gid mo balibad tay. Bisan pila pa karaw na akong kuha kong tay. No, Na, kung na kami maluya tay. Kanindot ba yan ang imong asawa, uy? Oo gid tay. Pero kato si anyang nanay mo, no? Nakapangabit yung ko, eh. Kaya kung hagad kong jigil, magsige man ang balibad. Oo ba tay? Oo! Wa ko may bawa na da. Sa buhi pa to si aning nanay. Nangabit eh tay. Ay, oy! Katugil ko ka, pangabit ko, eh. Lo. Namatay na lang to sa nanay mo nga. Wag ko may bawa, nga. Nakapangabit ko o katulo. Oo! As kang biliba ginako nimo tay. Pero ako, di ko mangabit tayo eh. Kay tagbaw na kay ko sa akong asawa tay. Oy, Kanag yung singalungan ka? Ha? Magsingalungan akong asawa na ko tay. As kang lamia gito eh. Mabidyo kemi, mabidyo ke. Juki. Oy, pero dili ba ya kay nga matiguang dong. Ha? Di ka makatiguang, di na makatiguang dong. Nga usabay imong matilawan. Na, Tay kadiot lang. Unsay di matiguan. Di- Unsay buot nimo ipasabutan na tay. no mo di na makapatiguang. Mo ba? Oo. Natudloan ko nimo mangabit ko? Oo, ano? Oy, dili ko tay. Di ko ana. Di ko makahimo sa pagluib sa akong asawa. Dili tay. Ay, wasa ko ingon nga musunod ka nga ako nga mga bitsad. Ang akong gingon nga mutilaw lang ka og lain. Bati sa kaya nga matiguan ka nga mo asawa rin imong tilawan. Kalain siya ba? Tilaw sa kaglain. Pobre kayang laki do. Matiguan nga asawa rin matilawan. Na, Mo ba? oo, pobre kayo. Biliban ako nimo tayo eh. Sige Pero lang, bilib. di ko tayo, di ko ana eh. Di ko makahimo sa pagluib sa akong asawa tay. Dili ko tay. Ay, lagi ba? Di pa tuoy na. Sulti lagi tao na kus daling tao na nabay. Mo ba? Ibo ko na siya kay nimo. Nya, karon ko nung biyuda na siya. Sunggo siya kabito nimo. Kuyawa sa dana eh. Grabe ni mo no? Lami sabihan na si Daling bay. Kay tanaw ko ana niya. Wa gina mabunog sa iyang bana sa buhi pa to. Kay tanaw, di ba? Bus okay gyapon bay. Lami pa kay glawas sa Daling. Tinod na bay. Ay, sa mambog. Nung katoy ang bana ba? Migo, yung kay Meto. Kabayahin mo na itong iya bay. Burog yung kuwan si Ring. Unsay konsering. Kaya tintoy si Ring ba kumaya lagi? Mo ba? Kaya mo na nga kanaskuan. Kasi pangalan ni Daling? Daling. Igo na si mo. Sus, kumbulsyon na gyan. Sulirap mat. Sulirap mata. Ulikdot. You know, Dat. kining ako abay sa diyang na virgin na ako ang asawa. Nakuyapan ginuntong nga naigo sa kuha eh. Mo na, kuyapan eh. Pagkaigo giniya sa kuha. Kirig-kirig gud siya gud. To. Antod nga nakuyapan. Kung mauna, biray din na. Ha? Mura din na tagakaglubi. Ibo ka na ni mo, biray na. Ay, di ko. Di ko ana bay. Mahal kay nako akong asawa. Busa, di ko makahimo nga mo jer-jer pug laing babae. Dili lang ko bay. Wow!
libo ka pinasay siguro ang imong kita rondong no. Kay nakadaan naman sa og lechon manok. Nakataag-ang ka day da. Libo kapin yun. O, mao ra gyapon day ha. Unya nakakaon sa litson manok ha. Ang ako sa una ha. Ganina para ba ni kapusilon day. Katustig lang agi. Kanang dong. Ato aw sa to kadiyot si Darling ka. Kaya naman. Kay dinhito ganina, Oh. doon ako na siya ipaayon nimo nga radyo og ceiling fan. Mao ba? Muhatag ko na siya nimo og usa ka libo kon mo adto ka karon dayon sa ila. Ha? Kadako gud na iyang ihatagod. Pero day, pila man day ka ceiling fan day og radyo ang iyang ipaayo day, ha? Oo, so kung mangutana uy. Ato na lang ka. Sayang kayong usa ka libo. Unya na lang taturjak inigbalik nimo. Kini lang sang lechong manok ang akong unahon og kaon. Ato na ka, ato na sa daling kay sayang nga sa kalibo uy. Bitaw, sayang kay to, Adtuon sa nako to ha, sayang yun. Sige, unya na lang ko muhumuli mo ha, inigbalik na ko. Adtuon sa nako si Daling. Oh, Daling, naghubo ka magod sa tanan ni mo sapot. Oh. Uy, Og dili tinuod ka doon ako yung ceiling fan o electric fan nga ipaayo nimo. Oh. Wa ko'y guba nga ceiling fan. uy, mao ba? Uy, Daling, kalami guni mo gud. Lami, apa rin mo Kauto ganang doon mo ka. Barog kayo. Ug imong, oh. Uy, ka-cute, ana, uy. Kanindot pa, ana, gud. William. Uy, gigakos ga, gihagan ko guni mo. Uy, Daling, imong ko gigakos og gihagan. Ay, Daling, nanumpara ko ni Lord nga. Kung mo judge lain, nanumpara ba ko? Ha? Hubuon ako imong shorts sa Ay lang. Uy, gihubo mo gud. Ayaw lang. Uy, Kataskit og kataas og kadako sa imo, William. di lagi ko, Daling, dili ko. ka ni ay. Ayaw. Lord, tabangi ko. Ay, Lord, ay. Ay, kay, mugo na gito. Ayaw. Kalami, ay. Patya na lang ko. Dala ko, hindi na nila. Ano mo na, lami na kayo. Dali, mahigda ta. Kalami naman. Katambo ko ka-cute pa yun. Ano lang imo, babe? Gusto kong matilawag sakit. Sige na. Sige, sige, dali. Ibantang ng, ibantang kana. Ibilan mo ko pa. Kana, bantay ha. Ready na. Pupusil ako. Birahe! Bumbahe! Lagi! Malami. Sakit. Agay. Dali. Nakakuha gyud mi og unom ka round atong higayunan ni Daling. Wa gyud ko magdahom nga makatilaw kog laing babae nga mas lami pa sa akong asawa. Wa gyud ko magdahom. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mariam. Ay, wa ko'y planong mangilog og uyab. Pero kung ako yung panguyaban, sugton ko gyud no. Ala og doon na siya hinigugma. Mo kining natabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtay. Maubaday? Mamisita ni mo si Edwin karong gabi. Uy, day. Ug sugton gid ako siya kay ibo kay ko ng Edwin. Sortihan ni mo day, uy. Ikay ang pamisitahan o panguyaban. Dako man sa takog gustuan na niya, uy. Nagpakita na gud kong mga lihok nga nakagusto ko niya, pero magid siya makakita na ako, uy. Ako giyang nakita, day. Og nagpasabot lang nga ako giyang nagustuhan. Kay ako man yung pamisitahan o panguyapan. Unsa? Naguol ka nga si Sonia nga imong amiga ang pamisitahan og panguyaban ni Edwin karong gabi. Oo, ma. Tagin siya makagustong sunya. Nakaagi naman tatong laking bayhana. Ako ang tato kay putli pa ko. Umagi siya maibog na ako, uy. Putli gyud kaayo no. Ay, maon na ipagaing noon nga dili gyud siya maimo kay laing babae man ang iyang gipanguyaban.
Ako pa'y ikaw no. Si Pedro nalay imong sugton. Sige na. Kana na lang. Sige bitaw nagpanguyab nimo pero ikaw sige lang pud nimo siyang gibasted. Magugoy gusto ng Pedro, uy. Pero karon nga, adto na manguyab sa laing babae ang laking akong nagustuhan. Oh, kung mabalik siya pamisita na ako na lang siyang sukton. Salamat day Sonia nga, imo kong gisugot. Kay kung pa ko nimo sugta, adto lang gid unta ko manguyab ni Miriam. Gisugot ako kay dugay naman sa ko nakagusto nimo. Kung salamat ha kay ako gid ang imong gipanguyaban, Edwin. Nalipay sa kay ko day nga gisugot dayon ko nimo. Og ugma ha, manuri ta, ha? Mag-date ta. Sure. Uyab na ko ta. Basta makahimo jud ka sa pagdana ko bisan asa ang gusto nimo, Edwin. Kakuton ba ini mo hati? Lisod kayo, bubo magkukudila. Agkagit kamay. Kani banda. Masarakit ka laki na agiana. Magdi-virgin. Sige. Uutap pag may mga ko. Hindi mo kami kalibe. Ikaw pati sa kong pos. Maghawak ka sa kong pos. Halik na. Dali. Kanindot. Dugli ang lamig. Di madali. Ikaw ang anak niya. Kaya Sige. Ang imong habibay ka pa puti. Kini. Wow. Kamusta ko pa niyo kami? Sa una ni mo. Kukunin mo. Uy, day. Papaday ka na. Kalami. Aka na. Sige pa, day. Idiyan ang ako. Day, Miriam. Mao ka na, Pedro. Wa ko'y gusto nimo. Si Edwin ang akong nagustuhan. Pero doon na naman siya uyab, uy. Ako nalisog ta, day. Kaya ako ang tinuod ni kugma nimo. Sige na, day. Di kasubok ko, Pedro. Di ko mahimong dawato ng inyong kugma. Dili yun, Pedro. Day, Miriam. Paitaw eh. Tinuod banta ko nga ni kugma nimo. Pero to amang kami kugman sa lalaki nga white gusto nimo. Ako, pas na laki doon na pag-iuyab. Nga mao si Sonia. Bueno, balik ka lang ko sa sunod semana, ha? Huna-hunaon yun ako maayo kung angay ko bang bawion ang pagpalibad ko sa imong gugma. Balik lang sunod semana, ha? Ay, pastilan gud nimo, Miriam. Imo na lang untang gisugot sa Pedro. Lainan man dyan kung masugot niya, uy. Wa man gud ko'y gusto niya, jud, uy. Buutan si Pedro ug nakasiguro ko nga makatunan mo ra siya sa pagmahal sa umaabot nga mga adlaw. Pero ako man to siyang giingnan, ma, nga mabalik sunod semana. Basig anahi kayo na, makahuna-huna na kong sugot niya. Ay, sugta siya, Miriam. Kay si Pedro ang tinuod nga nagmahal nimo. Si Pedro, Miriam. Mao ba? Edwin? Oo, Wala bay. ganahin si imong uyab nga si Sonia? Mao na, bay. Kaya di naman good sa virgin, bay, nga akong nakuha, bay. Ang akong gusto, bay, sa babae, bay, kanang ako'y maka-virgin niya. Ako sad bay. Hmm. Ako ba? Piti meaning ako. Luig ko. Luy kay ka? Kaya naman. Kay wa jud ko sugtan ni Miriam gabi. Huh? Kay wa jud ko no si gusto nako. Mao ba? Wow, pitimi ko. Uy. Angay. Uy, ano mo, bay? Oy. Sa pabalikon pa lang ko niya sunod semana. Basin og iya ko sugton. Ug mato niya bay. Ikaw gyud ko ang iyang nagustuhan. Mao ba? Pero to alam ko no ka manguyab sa iyang amiga nga si Sonia. Bida, no? Lagi. Oram na ako ng Miriam, bay, no? Murag virgin ba kaya na siya, da? Kay, klaro mo kay, bay, nga, wa pa nakatilaog. Agungal? Oh, kanabang mga nga na ba? Bay, Dili. suwayan kaya na ko na siya upang uyab, no? Oh. By Edwin. Tinuod ka, gawro ko. Gisugo ka ni Edwin, aron pahibaon nga mamisita siya nako karong gabi. Kaya ay, mutlakan na ni ayo. Kung siya ganaya atong sunya ngayong iyaw, hindi na ako na virgin sa diyang nakuha niya.
Ako noon gaw. Virgin pagyud ko. Oh. Bisan paghikap lang og laki, wa pa jud ni mahikaping ako agaw. Ay, pagpida. Nangurog mo ko si Sulti. Pida. Hindi palantay gagaw, tagurhagaw. Wala. Pangayaban di kagaw eh. Bida uy. Piyan, nilubot ka oh. Pwede ha uy. Kapag Ay, gamay, langgaw, lubot oy. ka na magawi, gamay lang. Di pwede. Latan ta oy. May Inis gagaw Edwin lang yun. gaw. Ay. Kapa ako gaw, kausa lang, gagaw Ah, mo tayo, sabi- kapa. Pisti kagahi. Saba dia gaw. Oy. Nakaw, Ay! ingnan nga. Musugot ko Abang, niya kita kung ko mamisita siya. Ingna siya gaw. Salamat day Miriam nga gisugot ko nimo day. Kana tungod kay ikaw yun ang akong gihigok matwin. Ug sangko kanis langit ang akong kalipay nga imo kong ipangyaban. Kini ako gi maka-virgin ini ba. Ugma day ha. Mag-date ha, manuri ta. Aron saw-an nato ang duha nato kagugma. Oh, Edwin, mahal ta ka. Busa ihatag ko nimo ang tanan mong gustong buhato na ako. Ihatag ko, Edwin. Kini mo ninindot day gay ko pa kay baba. Bugdo pa kayo. Kabugdo kayo. Mami, ana, oy, nadi ay na. Ngun ani ni anak. Yung ganda ko kapatid. Kami, ana, oy. Look ha, gilok lang eh. Kalami nanay. Nani. Kadiyat ay day. Ano? Dali na magwanta. Ikaw aning ako ang sa imo ha. Kadiyat ubuon ako ni akong Aspat kayo. Loy, makahanap. gawas mo na ini sa bread. Sorry. Dali. Dali. Inanim do ka pa abi. Ay, Ha? Ini? sige. Kani na tiunan ta na ka. Unan ti ka. Ug pusim ti ka ni. Ha? Ito ay sagliok. Sakit. Inaya na to. Ginglagot. Adoy. Na-virginan dito ni Edwin at higayon na. Perting suko ang sun niya na ako. Gibuwagan man siyang Edwin ug ako'y gitunay. Apan, wa ko ilugang iyang uyab uy. Nakagusto lang ko. Mo nga ako siyang gisugot. Ug hangtod ron, wa gid siya makapasaylo na ako. Sugot ko siyang hinigugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ador, ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahal ang imong hinigugma, apan dunay gyud panahon nga makasa ka sa laing babae. O dili mo magkadayon sa babae nga imong gimahal o gihigugma. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di gyud ako mahimong mahikalimtan. Unsa? Mularga ka sa Manila ugma? O, dong. Uy! Daton mo ko sa kong ate. Doon naman ko siya negosyo dito, good. Nga ato niya kumprahon sa Manila. Niya magpakuyog man siya na ako. Mao ba? Niya, pila mo sa kaka-adlaw dito day, sa Manila. Ingos ate nga, tulong ato sa upat ka adlaw. Pero di sa ko magdugay dito. Kay, syempre, mingawon ba ko ni mo? Mao gyud. Kung mao na day, mag-date sa to eh. Kay, mularga ko ka ugma gud. Magturjak lang mayo kay dugay para baka mauli. Dado kay ba, uy? Dali ra manggug ko dito, good. O di sa ko maamtag usak simana dito, uy. Oh. Pero, bueno, ako ra makusaron din sa bahay kay nanlakaw man silang tanan sa syudad. Tanan sa kong kwarto na. Turjak tak maayo dong na. Sige, tara day, dinin lang ta. Tara, magtagbaw-tagbay na kay mularga ra baka ugma. Dali na day. Hagkang tibok ni mong lang. Sige pa do. Hagi Labi na kini. maayo. Oh, kini. Hagay ako, Kini, magtagbaw na Gitag may sa mundila. Oh. Lami. Hali na ako na. Tagaan ko sa kulaway. Natagwa. Kalamian niya. Dali mo biyak ka. Kalamian eh. Sige, Sige, hayakan ko ni pa. sige, kani ka na. Oh. Gaot.
Alam yun, inaya sa day, ina. Kainit. Gano'n day, sige. Gano'n day. Boto pa yun day. Oh, kasputin ko ni mo. Asa man ka, ha? Datong ko ni Bayrico tay. At tumigdisko sa Pikas Barrio. Ay, pasti lang mo. Mukuyog pamangyog ka sa imong amigo anyang kuan oy kanya imong disko-disko. Sa na? Sa ba ka oy? Nga may uyab ka naman. Wa man din ay, wa man din akong uyab. Nilargam to sa Manila. Maong lingaw-lingaw sa kuba. Lingaw. Bida. Kakita ka ganyan dito og laing babae nga imong maibgan na. Basig makabuwag mo ining liti anyang klakiha. Di may tabong Elisa na ako na siliti tay. Pangitaon kayo na. Kaya naman si liti nga imong uyab, ha? Tay, abin mo tay. Bukdo kayo ng iya tay. Bisa? Kaya puti pa kay bugat tay. Hubag kayo ba? Hubag. Yaman pa, Pingkis kayo na tay. Kang murag manimani tay. Kalamig ka Ito mani-mani. Ang algod. Amo din ya. Ibo may paklaro tayo eh. Yamat. Karoon tanig mayo. Yamat ya. Nami ako din ng imong uyab. Tay, manitaon kayo na sila. Kanang ping kayo og mani-mani sa isang. Pero ayaw og kumpiyansa og suroy-suroy ha. Ayaw kumpiyansa. Kaya di nga kumataga na panahon. Kamasing makasugat ka o babae nga mas labaw pa sa kalamay si mo uyab nga. Labaw pas pinky-pinky. Ya, pinky. Ayaw o kumpiyansa. Ayaw yun. Tay. Si Atay. Kuantay ba ka nang? Ayaw kumpiyansa. Matod ko. Baydor! O siya ba yun? Sana tahan niyo, bay! Si Rico na nahula ko tay. Si Rico na. Sige tay, adto na ko ha. Kuyog ko niya panisko ron tay. Hoy! Putak saya ba yoy? May tamo sweet music na santa! Mga pare sa mga sis, ng mga rindot kay ba? Tatag babae ali. Oo! Itatags ba yan yung pare? Ay, sayaw ta! Sayaw! Mau nakagusto di ko din. Steady na ta, ha? Unsa? Uy, nakauyab ka gabi eh. Ay, Utay. utay. Maulagi tayo eh. Gusto unta siya dahil ba? Karang gabi eh. Mamisit sa ila. Pero diyan akong gipugos tayo. Gisugot nunggot. Unya, ano imong uyab? Si Liti. Ah, Imong ka nga. Dili ka mga uyab og laing. Be. tay. Dadon na ako siya glads tay. Kausa ba? Usa lang kay gayon tay katumbayana. Humana ko siya maturjakan tay. Ako din likayan. Ay pagkakuanggol gini mo. Ay, Tilaw-tilaw, siya ka man Tay. ang tawag. Ay, mangita ka man yun. O problema ang tao. Ay, Testing lang ko ba og tilaw og lain tay ba? Ikaw ba? Batan noon pagod ta. Di na ko buwagan akong uyab uy. Siya nga akong gigugma tay. Siya lang tay. Mo ba? Mag-abot rin mong lani sa syudad, ha? Kumausbon ba'y lami? Lani. O ba'y padoon ako nga muadto sa among samot ba'y. O gihapit talang ka din sa inyo. Aron ba'y ba unta ka ba? Pida nagka-uyab ko naman ito bayan. O ba'y. Sugot ka, ha? O sugutin ko. Ayaw hinoon. Ay, abi ni mo ba? Oh. Sa bulang kinabayana. Dakuha nagbaka na. Dako kay baba. Ego raman sa kong mutilaw ba'y. Di man ako siya tinudon. Mutilaw lang ko og lain. Mintas wa pa din akong uyab. Sige, may problema na. Ikaw bahala na. Tilaw-tilaw ba? Kumbati, ha? Oo, kumbati. Yan, may katurjak niyo kang lain. Ako yung kusugta itong babae nga kung kaparib sa yang tiil dili kay tumpong ba? Muwa. Impang. Kung kabayo yung kusugta. May pagkada kay sugot ikaw bihan na. Nasertihan bay. Oh, no, sige, di lang ko magdugay ha. Adto na ko gyapit na lang ka. Kay lami na kay bay. Katurjak ko na kay ko. Kalagi hagtan pa nang kinik paubos ko. Bukdo ini oy. Bukdo pam kinis ako iya boy. Tuyak ko uton to kini. Pang kayo, plastar kayo. Magyug kay baba. Ha? Tidak lebih. Oh, kanindot ani kahubag. Ako diyon eh.
Pink ni oy, lami boobs. Dako pa ni kaysa kong ulam. Di man ako mahakop. Bridget ka, ha? Kini kalabihan ni ko di man ni. Pero di nga atos birthday ka. Ako ni iko ang ako ani. Tungod o nakasintro na. Ha? Sige bilangkat kamay. Anak. Pili. Inayan ako ha. Pili. Patay pamirahan sa Naman. agay. Gusto na ko. Lamin na. Oy. Pulis ka, sir? Pulis. Unsay ato ni mo, sir? Uy. Ama? Umabdo siya. O ikaw ang amahan sa iyang gisaba. Usa? Kinapakas lang mong akong anak. Kay kung dili, mo file kong kaso batok nimo. O pangita na lang unya kabugado. Or makatabang nimo. Sir. Magpakasal ko sa imong anak, sir. Magpakasal ko nilani. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelson. Ginaingon, ayaw palabig salig sa imong asawa. Bantayi ang mga lihok niya. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimutan. Son, manangit ko nimong daan ha. Wala ba ka inig Sabado kay duty ka? Unsa man alin? Mahimo kong mabansa kong mga friends, mga ligo mi sa falls. False? Asa dapit? Sa Batchan, good. Ug to po dito magpuyo ang usa na mo ka barkada. Nya. Unsa man na? Fiesta ba? Dili man, mga ligo ra gud mi dito. Sige na ha. Please, sukot na ba? Aron malingaw pod ko ba? Laay kay dinis pay, sige raglabaw nya luto og limpyo. Kada adlaw gyud na akong gibuhat. Maong gusto kong malingaw pod ko. Ang kaluoy ba sa akong asawa eh. Luoy cute. Sukot ka? Sugot ko pero kinahanglang muli ka din ha. Di ko gusto nga adto ka matuog sa laing dapit. Okay. Salamat kayo, Nelson. Gakos raw, ay kiss. Ha? Thank you, Nelson. Ay, nanang nakuha na ako. Kinsa man na sila, Evelyn? Akong mga friends, Mama Elsa. Uy, asa man mo? Mga ligo Mick Falls, ma. Sige ha, ato na ko. Uy, nanangid kas imong bana, ha? Yes, of course, Mama Els. Nananghid gid ko no sa kong bana, imong anak. Nahibaw na ini si Nelson. Bye, Mama Els. Uy, kirig-kirig lang ba yung agis akong umagad? Uy, mga lalaki ang kuyog ni Evelyn sa pagpangaligo sa falls? Mga barkada to sa akong asawa, ma. Mabarkada? Unya? Minyo man ang imong asawa. Okay ra ka nga bisag kinsa ra iyang ikauban nga wa ka, Nelson? Ma. Ha! Ayaw palabig salig sa imong asawa, do? Malalisan pa ba na nato, ha? Kuan, gigutom na ko, ma. Mga ano ta? Unsay sodan diha? Wa ko magluto, kay way gitugon si Evelyn. Nagbiling mo kong kwarta niya. Para na to. Ay, way gihatag ang imong asawa. Nalimot nga to siya. Nalimot kay nasubrahan maski at... Gusto na ma. Magpalit na lang kong lutong daan nga sudan. Aron makakaon na ta. Alas 10 na mas gabi. Pa man mauli si Evelyn. Ay, nanawag na siya eh. Hello, Lane. Uy, Nelson. Hi naman ka. Di apa mi sa Batchan. Unsa? Gipugan man Miss Perry sa mong barkada. Uy, ugma na lang kung nung may mamauli. Sa'yo ugma? Dain, libad bitaw ko pero wa may kasakyan pa ingon sa syudad. Kadlawon pa man ko noong first trip. Nag-uuljud ko sun ay. Mo ba? So, ugma sa kadlaw na lang ka muli? Maugid na mahita po ron. Son, sorry ha. Ay, okay. Okay lang. Di ko makatog. Rababas talaing baay, me. Ay, pugsa na lang gud nga makatuog ka. Basta uli gid ha, karong kadlawon. Sure, Nelson. Sige na, bye na kay mamahuway na mi.
Sige, amping. Karong kadlawon pa di siya mauli. Ay, di na may mag-abot og mapon kay sayo sa kong trabaho. Nelson, sabado na ka ng Facebook? Naaman ma, ngano day? Pastilad, nakit-an sa imong manghod sa iyang Facebook ang imong asawa. Oh? May kagakos-gakos na lalaki. Unsa? Lalaki tuod kining gikagakos sa akong asawa. Mama Elsa. Oh, mauna na diha. Ni okay man ka nga mulaag ang imong asawa. O, tanawa kung sa gibuhat ni Evelyn. Kinsa man kaning lalaki ha? Kinsa pa? Kabit sa imong asawa. Mahimo ba papahuwayas ako, Nelson? Sulti kog kinsa ning lalaki nga gikagakos nimo sa picture. Niya gipost pa gid sa Facebook. Uy, ito man kasulog anang imong inahan, uy. Mao man gyud na sila. Mga hugaw kay na sila guna-huna. Kanas mama nimo ka ng imong igsuon. Kay lagi, wa man sila makagusto nako nga mamahimo nimong asawa. Mao na. Kapoy. Aron way gubot, panig-ing imong asawa Nelson. Panit ilang nung. Sakit ba ng limbungan tag-asawa? Ako anak na. Makapatay gid ko. Ay, muna akong buhaton pa. Buhata gid na Nelson. Buang ng imong asawa. Kabuutan ni mo, ah? Kanya ing-anaon ka niya? Way ayong asawa ha? Sus! Ako pa ng asawa ay patay ko na na. Uy, nya ano ari makabutan-aw nako ha, do? Parang tanaw lang ko ni mo, Elsa eh. No, Uy, sa baka, tarong. Pagtarong ha, kay wabay adyo ko nagbinuang sa kong pagkaasawa, na. Gusto na mo ana, pa, ma. Kamu naman may mag-away noon. Mutrabaho na ko day. Oh, di ba day off man ron ni mo, Nelson? Unta, pero patrabahoon man ni, kay daghan mig angay humanon ron. So, overtime din ni mo rong adlaw. Oh, day. Overtime gid. Sige, adto na ko ha. Bye, son! Amping! Tawagan ako si Rex. Text ni. Gikan ni Papa. Mulakaw ng imong asawa. Sundan na mo siya ni mama nimo kung asa siya paingon. Nagsakay na ni taxi si mama nimo. Uwat lang sa among update. Kinuo ko. Kikulpaan ko hindi. Magatang sa kong taxi aron sa ingon inig-text ni Papa. Kung hain ang akong asawa. Maadtuday na ako ni. Ora, miliko. Sundan dong. Mura pa yatag mga kurikin. Nindot man na ining doon na tayo panidaan. Ganing tamaham, sir. O ako'y labot ini ha? Libot-libot lang diya. Wakil labot. Aga. Wagi ng wayo ka. Igo lang kami drive. Oh, hey, tora. Hey, misul diya. Hala, mabug na ang dapit pa na. Uy, kung sa'yo nga diha. Mabug na ang dapit. Gadong dahibaw man ka do. Nakasood na ka diha. Karon pa. Kanong dahibaw man kang mabug ng dapit na diha. Ang lamig kay Kathleen. Ang butang na ito, riduan mong puso. Sure. Ang skin. Pantay di makahurot, ha? Tilaan na to, dapit sa may agtang. Sana all. Shit. Ganda. Tuksan ko nyo. Alaga na din na. Ako pinulat si Nelson. Tok. Wala. Oh, Isus. Sa lahat kwarto siguro ko. Di ka na rin sa ato. Sige. Di sila pa sila. Nagpala namin. Kanila kita sa itong manok. Sa akong liliuin. Juti. Kayo. Ano sa man? Kaso na sa. Nagbuslot sa kisami. Ang lapisan. Tuti ka pa yung buslot sa kisami. Okay na ka di. Okay.
Inyong order, sir! Ha? Unsay order? Ay! Sakdok mo baga! Tara! Ha? Idin, nga ko asawa. Kausa ang asawa sa kong anak! Evelyn! Evelyn! Ay na ha? Pagkasa! Uy! Uy! Nagunsa ka niya? Panak ha? Mura biya kag Spider-Woman diya sa kisame ha? Kanaog, Evelyn! Oh, naog na ko. Kabangi ko, Ben. Kumaganaog. Dapat iya, kaya ka lang. Sa kakadan, di ka kabaong manaog. Samukan ninyo, oy. Kami lang yung samok dire! Sakpa naman ti kaog ang imong laki. Kanaog diya, Evelyn, kanaog! Mura kag nagbol nga tabili! Nauwaw ko sa akong mga ginikanan sa gibuhat sa akong asawa. Nga hubo ang lawas nga nipatong sa kisame sa motel. Inina, murag yun sa tabili nga nagbol. Nag-alay Spider-Woman ang akong asawa. Among nasakpan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Paking. Ginaingon, bisan unsa pa day kakakwartahan sa tao, apan kung kuwang sa kalipay sa lawas nun na panginahanglan, mahimong hawang ang iyang kinabuhi o magpangita sa makahatag sa iyang katagbawan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi o nga di gyud ako mahimong nga hikalimtan. Undaw naka-drive sikad Paking. O tayo ay, kapoy sigig-sikad tayo. Nga mingaw. Usahay tayo, di kabot og gatos ang ginansa ining pagsigig-sikad. Uy, may pagtagiya tayo sa sikad tayo kay sakto pag-abang. Kapuya. Nya, asa mo taong ko kwarta kada adlaw do. Ikaw asa mo sa kwarta. O di na ka mo drive sikat. Ba biya ka lang tiguang nako makakwarta na ko hatagan lang ko nimo. Hatagan sa kuan sa senior. Kuan tayo. Mga apply ko pagkabuhi tayo. Katabang ba? Asa ka mga apply nga pulos pobre ng tao sa tong dapit. O may dato aning applyan ni mo boy. Ngita o tayo eh. Maglaroy-laroy ko syudad. Pero magkita kong trabaho. Balag di boy, basta makatrabaho ko. Ikaw god. Nara nimo. Hindi gali ka kitang trabaho do. Pag basurero na lang. Kwarta lang yapon ka nagmunit ka basura do. Uy, di ko anong mamunit basura tayo. Kayo sa'yo, makapunit og basura nga. Dunay tais baboy, hugaw. Ay, natural mo yun na basurero gani. Unsa mo kay natural mo yun nga makahikap ka ng mga tais baboy, tais iro, tais iring. Ang kuyaw lisod og kanang sa tao, gyud mo na lisod kag hikapan Di na ka mag-isugot na kayo. Punta ka na. Sige tayo, drive sa kong sikat tayo. Last na lang ginako ng drive tayo. Ug-ugma, mangita na kong laing trabaho. Nga, kumusta mo drive ni mo do ha? Dako kag kita. Dako ba? Ay, tanawa tayo, tanawa. Gamay rin ginansya tayo. Wagig ka abot gatos ay. Paitay rin. Sige lang na. Hatdan mo ko diri sa akong honorarium sa pagka-senior citizen. Oo. Nakapalit ang lechon manok. Uy, namira. Lakas kusina, kaon dito. Oo ba? Naatdan na mo ron sa inyong senior tayo. Oo, tao. May noon. Nagkaon ko tayo, gutom na da. Nakaw na ka do. Oo, nakaw na ko tayo. Ato ko syudad. Mangita ko kaplayan na trabaho tayo. Bisan unsa nga pinobre nga trabaho. Basta makatrabaho lang gyud dito syudad. Paking! Na. Ay, Daw! imak ay. Uy, wala. Sigaw imak man nagtawag na ako sa gawas. Oo, daw ka dito si Imak yun. Nakaw mga ka. Pitan na si Imak. Kasi kung siyang tuyo ni mo. Uy, mo bagaw. Ang igsoon sa imong amo, nagkinahanglan og boy. Oo, gaw. Di ba mo ko nga, wala ka ganahin mo drive sukad, di ba? Mao na gianite ka. Gianite ka nimo? Oo. Mo di. Oo, mao na. Masin ka na ka marabaw si boy dito. O sige, Boys, timing nga ano eh. Timing ka di. Mulak ka ano ko ron. Mo ko syudad. Mangita ko, bisan kong sa trabaho dito. Bisan kong sa, basta makatrabaho lang ko. Uy, hindi naging ko ganaan ng driver, mag-drive sikat. Uy, Aw, mao na. Tana, kulo na ko nga doon sa bahay sa igsuon sa kong amo. Tana, gaw, Paking. Imo ni siyang igagaw, Imak? Ay, ma'am. Siya si Gaw Paking. Paking ma'am. Pagkibawan ako ma'am nga may igsuon ang amo ni Gaw Imak nga nagkinahanglan og boy. Kami kuyog din ko niya ma'am. Basig imo day kung mauyunan pa di ay. Ay kapoy na kong drive sikat ma'am eh. Gamay pakikita.
Bueno. Nakauyon ko nimo. Oh. Buutan ka ang tanawon. Paabuton ta nga manaog ang akong bana nga tuwa sa taas nga nag-ilis. Lingkod lang una diha, Paking. Mauning tawhana ang buot mga play bagkaboy? Odong. O nakauyon ko niya, busa, ato na siyang dawaton. May ni siya kay dako nga tao niya, taas og barog. Kung doon na tay kumprahon nga bugat nga butang, dili na ta mahasol pa og kargador. Mura og wa mo kisalig aning iyang dagway dayoy. Agay! Sir, butan taon ko sir. Kung mo'y nasa imong na sir nga kawatan ko sir o unsa pa diha, wag kang na sa imong na sir taon sir. Tarong-tarong kung pagkatao sir. Kung bahin anang butanga ikaw kawatan or mahilabtanon, dili na mo'y nasa kong hunahuna. Ha? Lain ang hunahuna ko diha nimo. Unsum diyo na nimo nako sir. Mura man ka og manglugos sa iyong naong. Dili ka nimo lugoso ning akong asawa kung kamurang duhang mahibilin sa bahay? Oy. Sir! Kung mo na yung pagtanaw na ko, sir, ngayon na dahi ko. Sige, sir. Lang kung dayon pagkabuhay din sa inyo, sir, mangita na naglaing na akong ka-applyan, sir. Uy, ayaw, uy. Kay, dawaton ta ka, Uy, Paking. day. Imo siyang dewaton, day? Pero... Buutan man nagdagway. Busa, Paking. Sige dong, dawaton ta ka. Og, makasugod ka na sa imong trabaho, isip boy ning akong panimay. Pero, day, manglugosay kay nignaw ning tawhana, uy. Nayda, kabalaka naman nimo kung lugos, kung Paking. Nga doon naman ko'y ako ang ikasukol. Agay! Day, sunya. Unsa ang imong among babae murag may pagtan-aw nimo? Utay, kay kung wa si sir, tay, tuyuon ganyan nga magpantira sa tay nga kamerang duha ang naasbay. Tilan, no? Kung makitaan mo siya magpantiyon sa may imong buhaton. Suod ko sa kwarto tayo, kinamutirada dahin ko, Maura ni kita pagkabata na ko na. Lago tayo, alangan, imong ritmo lang sa adto rin ko kwarto tayo, di madao, sige tayo, igor ako nga nagatod ni mo kwarta kay, sige. Nakabali man ko tayo. Pilahin na balin mo. Ha? Nakumabla ko. Ay, 5 mil. Haton ko tayo. Sige. Sige, pangita na kung nila ni ma'am og sir. Sige, do. Maubagaw, Paking? Magsigig tutok si Ma'am Sonia nimo kung wa si Sir Roman? Unya, magpanti lang siya? Lagi ko. Tiba pa. Lagi? Lami agi man gawi. Namuipoy ko na lang ning akong kamot gaw. Kasi lang ko atos kwarto gaw. Nya magkinamot ko. Kanang kanta bang All by Myself? Lala. Tingali nas Ma'am Sonia lawas nung kalipay ko. O, pasing naibog na niyo. Pusa, ako pa ikaw, no? Imo ng birahan. Si birahan ko, di lang ko gawi. Mauwaw ko yun. Sa mga magkinamot lang ko gayo. All by myself. Maulan nagkamuting mo. Bahala na, left and right, man. Birahin na si Ma'am Sonia, uy. Ay, naanasad. Huwag ko pahuway ani Ma'am Sonia. Nagpanti, nagtibak, nagpasapaso sa unan. Grabe sa lubo to. Ay, natibang na ako. Uy, niatubang naman eh. Paita, grabe ha. Di na ginibada. Ang laking Ma'am Sonia eh. Tibak pa yun. Hubagang no. Bagag, di lagi ginibada. Hubag ng kamot ako ni. At tukos kwarto. Magkinamot ko. Ma'am Sonia. Ako pa imong ki-imagine samtang nagduwa ka sa imo, Paking? Ala, ma'am. Yay. Lisuon mo ko kadini sa kong kwarto kalit, ma'am.
nagpanti lang ka, nagbra lang ka. Ay, kita. Anong sa ka ba? Ay, nagtabo ng imo paking. Kinay, Migi mo gihapon ang Ay, pala. Dugayan na na akong himingaw ingon anak kakaging dong. Nipaya ko, pe. Kana. Ang kalamihan. Ang inubi. Alibi. Ya, ma'am, lamihan ang inuwi ako. Magbay, masok na. Kung kayo itong nakatilaw babae, nga nakatilaw gikog langit. Unya, sa ako yung amo nga gwapa, unya humot. Kay inutil lang yung bana. Lumoy ni day kang sir. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daisy. Sadun sa kabuutan sa asawa, basta inutil ang bana, mangita ka gyud og laki nga makatambal sa imong lawas no nakali. Mao kining nahitabos ang kinabuhi, nga di nako mahimong mahikalintas. May medyo ko kalikot. Ano mag-ilis na po kaya muabot na to karon ng kumbana ikan sa trabaho. Inig-abot rin ni Lauro. Ganahan yung turon nga motor-check na ako kay bago magkuliko. Ay! Uy! Dito si! Hala! Hala ko, Day! Huwag yung palibak niya na ay. Dara ko diri dong! Bago kong ligo dong! Kahumot na shampoo yung buhok, Day. Uy, bago tinuog kang ligo, ha? Oo, uy. Pamanggani ko makaihi. Oo ba? Mo gusto na ko na. Kanang bagong ligo ba? Nyawa pa makaihi. Tara. Nas kwarto na eh. Unya na lutuang gidala kong karne nga baboy. Ato sa kwarto. Dali, Day. Duta gidahag ka ng magligo. Ay, nga di pa magkaihi. Sige pa. Kinagmaayod. Agad ano. Halina. Ikaw na. Sige na. Sige. Kalamiyan. Laro. Hindi ka na. Tanik kayo maayo. Dong? Anong kalit man ang kamiyon nung is nakatukay gahi ka ayo? Tatabag eh! Ha? Ginawa ko, Lauro? Ay! Tabang! Dong, dali dong! Aga ko tatapadong sa ospital! Tabang! Tabang mo mga hilingan! Malalay, lagot ko na. Lingkol ang ko-ewesalay. O, Dong. Ang saan giatake man kas high blood dihang nag-cardiac ta. Maglingkod na lang yun ka diha. May gani kay gipabaw ng kagdako nga kantidad sa kumpanya nga imong gitrabahoan. Magtukod niya kog sa store ha, para doon na ta income. Ayaw yun. Pastor yak ang ha? O, Dong. Ako nang isaad ni mo. Di git ko magpa-torchak og lain. Atay, ay, hindi lang ka akahiwa, ay. Tiko ko ang ako, atay, ay. Tiko ko, pero ang atay ni mo, klaro, kay ni mong litukon. Ay, sige na. Nganapi kay hungitan ta ka aning lugaw nga akong giluto. Nga na doon kay hungitan na ta ka. Maubanak, gimingaw na kaglawas nun nga kalipay. Ay, lagi na yun. Pero maluoy man sa kong Lauro eh. Di ko makahimos pagluib niya. O niya, inigabot nga mutukar ang ibong gana. Usa na ba ibong buhaton, ha? Oh, mantinan na lang kong balhibos manok. Nya, inigdayo ng gawa sa kong gana.
Birahon day nako ang kamot ni Lauro. Umoy akong ihapyod-hapyod nga. Hangtod nga makagawas ang akong gana. Marataw na pirmi na akong buhaton. Ay, maayo po noon taon. Kay nakakita ra po kagpaagi. Looy baya po si Lauro nga imong luiban. Buutan baya ng banang. Pero nay, doon na siya higayon nga mangita yun kog original. Uy, ug mo na akong ikahanlukan. Nga makapangita yun kog laing laki nga makatagbaw na ako, nay. Tracy! Madyo niya akong ikahadlukan, nay. Nga makakita niya kog laing laki makatagbaw na ako. Alanganin, rumagot kay ng balhibos manok, uy. Ay, taon sang Lauro, uy, kung imong budhian. Ay, mintras mapungan panak, ayaw lang sa yun, ha? Unya, nay. Kundi na ako maagwanta. Aw, kung dili na yun maagwanta. Hala, sige nak, pangitang lain. Sikreto lang taon, o hindi masayod ng imong bana. Kabuutan na ba taong Lauro, uy? Si Pare Douglas, nay pa. Ibog na ba kay na ako, nay? Hala, uy! Pagkatyak ko na ba ng Douglas, uy? Lami kay nang gaksunak. Ay! Ay, kaluoy tao si imong bana, uy. Ako'y naluoy ni Lauro. Nga pa dong. Kapit na mahurot ang lugaw. Salamat ha. Iwag ako akiman sa ako kainatin. Kana tungod kay mahal ta kaayo ka dong. Bisan unsa pay mahitabo. Basta kay mahal ta gyud kaayo ka. Salamat Jesse. Nay! Jesse! Junior? Naunsa ba kay imo magutong ibiya ang tindahan god? Sigdan imo palit. Naghungit pag itang papa nimo diri. Kuan ba na si Douglas pa na silong ngita nimo? Ha? Oh, mao ba? Oh, sige ing na si pare nga manaog na ko ron. Tiwason sa nako og hungit og lugaw sa papa nimo. Oh, nay, ako yung nay. Nay, ayaw ako kumpiyansa. Ayaw, Pare Douglas ha. Babutak ka na kayo na. Babutak ka na lang. Uy, dong. Akong paningkamutan nga mapugnan pa nako, dong. Dali, tiwasa dayon ning lugaw kaon mo. Kay atunan ako si pare. Pare Douglas. Mao ka na, Mari. Nahibaw ko nga nagpangita ka na karon sa kalipay nga dili mahatag ni Pare Lauro. Busa, Mari. Ako'y mulipay nimo. Uy. Maluoy man ko ni pare nimo, uy. Buutan mangud kay na siya. Unya ikaw. Di ka maluoy nimo. Mao yung unahaw kaluoy ang imong kaugalingon. Busa ta na, Mari. Ato tas amo. Ako warang usaron sa bahay. Tanda dayon. Tagbawon ti ka, Mari. Tanda dayon. Ginami mo. Sige pa rin. Nakay kong minaw anak ka rin. Anak rin. Hindi na magwan ka. Libi. Gini. Birahe! Bambahe! Ay, kalam. Gini. Paspasi. Pare ka na. Pare, nami. Agyan no. Ay, kalam. Gini. Paspasi. Pare ka na. Pare, nami. Agyan no. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Philip. Inaingon, bahala nagsikanhan. Basta siya ang tanan alang nako. Mao kining nitabo sa kinabuhi nga di gid na ako mahimong mahikalimtan. Excited ako sa atong barkada bonding party le. Maayo kay dia, Philip, kay excited ka. Ha? Ikaw di, wa di ka ma-excited eh. Wa! Uy, nga naman. Wa man akong BFF. Si Farah. Oh, nga nung di si para day. Dagan man sad ang mutambong. Lahi gid og naa si Farah, Philip. Kay gimingon ako sa akong BFF. Mao ba? Sige lang, sagdi lang.
Mangita kong paagi nga makaatin si Para. Ako'y bahala. Sorry, Philip. Digit ko makatambong sa barkada banding party nato. Sorry, cute. Uy, nga naman, Far. Ako matayan si ate nako kay basig unsay ang buhaton. Ha? Uy, kinaunsam na yung mga ate, Fara. Da, nagbuwag sila og ang iyang pamanhon nun. Uy. Miatan og hikog si ate. May nalanggani kaya among nabantayan. Kung wa pa, hayan, patay na ron si ate. Uy, mao ba? Mauligi, uy. Sorry yun kay ninyo, ha. Ganahan unta ko, pero di yun mahimo nga akong buwagan si ate. Oh, sige lang, Fara. Nakasabot man ko ba? Ako lang unyang sultihan si Lee. Thank you sa imong pagtubag sa akong call, ha? Thank you po sa imong pagtawag ako, Philip. Wa pa man ta makumpleto. Wa pa sila eh. Niya na to rong taod-taod ba, Randy? Paim na to si Libay ha. Ha? Basta lang good. Atong hubgon amang babae by pilit. Lay! Nakaduha na kay pagsagpa na ko ni. Osbi kay makatilaw na ko. Imo kong gihagit. Oh, gihagit ka. Bye. Ayun na. Ayun to ba, Lee? Okay na, ubog. Okay sa may akong tubayan, ikaw? Ikaw! Sa manok bago. Tawag ko po ang atong karitaw, oy. Anong badya pa ka to? Kini siya nabuang. Kinabuang! Ako may imong gisukmag bay Randy. Unsa maga? Babae man ka sila eh. Akong gisumbag. Buang nga gini mo bay Randy oy. Man, ha? Bagay ka! Philip, dana. Babauli na ko. Ihatod na ko. Ako'y hatod ni muli. What? Philip, dali na. Dana pa. No. Sorry gabi ha. Nidaghan akong inom. Ay, wato'y kaso Lee. May gani kay ikaw na mismo ang nagkigpamauli. Kung wa pa, biyaan ta lang gid unta ka dito sa party gyud. Kalagkot kis Randy. Iyang giguba ang atong banding. Aligri naman unta ta pero naghinubog yun. Hubog man sagod siya gabi igod. Nya ikaw sa Hubog, hubog gani. sag ka. Hoy, nakainom ko pero nahibaw pa ko sa kong gibuhat gabi no. Oga, uy. Thank you dahil sa imong concern ako, Philip ha. Tungod kay di ko gusto nga doon may tabo ni muli. Mao nga giprotektahan gyud kagabi eh. Idaan ang dunay plano si Bay Randy nga hubgon niya ang tanang mga babae dito. Unsa? Mao na. Ako mismo iyang gisultihan nga hubgon na mo ang mga babae. Pero di ko makatugot nga iya kang mahilabtan. Unsay imong ipasabot, Philip? Lee, wa man tingali natago nimo nga naigugma ko nimo sukar pa sa bata pa ta, di ba Lee? Hangtod ay karon ang imong pagbati nako, Philip. Pangitaglain uy. Ayaw na ako. Sanog ikaw gipitik ning akong kasing-kasing. We, di nga. Ikaw Sure? lagi, sure. Tuwi ko na amor pa. Love ti ka, Lee. Philip. Sorry sa natabo na to last week. Bay Philip ha? Nagbasol ko sa akong pagsukmong niyo mo. O ti ka suberan di, kalimti ang tanan. O tuod. Nihapit lang ko nimo. Pero akong tuyo mo Osli. Manto ko sa ila karon. Mamisita ko niya. Bayran di. Okay naman siguro nga manguyab ko nila eh. Baysa? Okay naman. Kung tinarong ng imo ha. Tinarong, uy. Randy, gabi na. Natug na sila sa mama o si papa. Mahimong mapauli na ka. Randy, puhiin ko pa. Ay, yung paglubunot, Lay. Kaya ba mo ko ba? Pag gusto po ka na ako? Kasama pa, buhiin pa. Pati usap pa. Magkamatay na akong mamagpapa na mapatay ka kanina. Yung paggusto ako, good. Ay! Seryo? Kutsilyo. Kung magkatugo pinagi ni hait ang kutsilyo. Katugo ka pinagi sa akong tumpul nga kutsilyo. Ha? Unsay? Good evening, Lee. Gusto ko nga magsulti ta. Lam ng gabi, Philip. Uy, nakainom ka? Gamay lang. I love you. Love ko karon. Uli na sa inyo ka. O katong dito sa inyo. Lee, please. Love ti ka. Please love me. Sulti, gugugun nga love sag ko ni muli. Oh. Love ka, Philip.
Love, di ka. Sige na, ulit na. Taan magiging ko. Sige na. Uy. I love you. Maayo ka di sa kukwat mo. Pinagkamasal pa nilang mama o mama lang. Dali na nasuda. May nakauna na din mo. Unsay? Kinsa man? Si Randy? Oh. Daan pa ko. Pero, anong nagpahilabot man kang Randy? Katong namisita siya nako. Kalit ko niyang kirumansa. Dili unta ko pero may dasya ko siliyog na hadlo ko. Nahadlo ka o giganahan ka? Ipagkasag pa, kusgasay. Pag-ilis na, paulit na sa inyo. Abi na kong tarong kang pagkababae. Di man di ay. Dili na ka virgin. Pre! Dili na virgin si Lee. Na-discourage gyud mo Lee. Kalit lag kawagtang akong love nga gibati niya. Ugmawat ko mag-sunars atong Palamay Drama Comparison Part 129 ug ginawat nga nalingaw mo sa atong mga drama mag-sunars nga gi-upload karon. Ug atong i-shout out tanan ga comment sa tuwa para napot tayo pang auto vlog. Shout out na to si Ma'am Balbina Tapalis, si Reggie, shout out mo diha Reggie. Si Delsam 99, shout out mo diha ma'am. Si Vilma Amor, shout out diha. Shout out po na ko si Karen Baroy. Si Oscar Abedog, shout out diha Oscar Abedog diha sa Cebu City. Si Topher Valdez, shout out diha Topher Valdez. Wait Lidra, shout out si Rodrigo Valier. Si Romy Boy, shout out diha Romy Boy. Og labi na sa imong uyab diha nga si Chari. Sa imong amigo diha, shout out po diha no. Diha si Monsing. Si Helen Basel, shout out diha. Shout out po nako si Osilito Salva. Shout out mo diha. Jude Plistico, shout out diha sa Bohol. Shout out po nako si Bilin Andoy. Si Hazel Ompra, shout out diha. Shout out po nako si Janice Ramos. Si Nilda Yekik, shout out po. Shout out po nako si Denise Moral. Si Mirna Urban, si Jeffrey Mano, shout out niya. Ug mao to mga listeners no, ga-comment sa tuwa ug atong gi-shout out. Akong pasalamatan katong tanan ga-comment sa ako Daghan jud salamat sa inyo nga isa jud nga naapil sa atong pag-intro vlog. Labi na sa atong mga tanan mga ka-listeners. Salamat jud kaayo sa inyong kanunayon nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Hinaot nga malingaw mo mga listeners, naara mo pirmi nga gapaminaw. Ug sa tanan nga wa pod nag-skip sa atong mga ads, salamat jud kaayo sa inyo sa inyong pagsabot. O maginahinay na po tag-edit para sa atong part 130. Nahinay na po no? Para makaabot na po siya o 1 hour ma-upload na po na to dayon. O bawal to mga listeners no, atang-atangi lang atong part 130. O usbo na ko, daghan jud kay salamat sa inyo.